Hello, maayong Lunes sa hapon sa tanan. Update lang po no sa ako ang terrace nga na ay tanom. Nya wala jud ko kahibaw kinsay nagtanom ani. Ano siya? Nara diri sa kilid. Unsay nga ani manaw mangguro ni. Nindot ba siya nga tanom? Nasa ko ang kuan, nasa ko ang haligi ani sa terrace. Kani sa amo ning silingan, nga tanong salwag nara ay putlon di ni nako tapos nay ulod ba kay tilasan na ba akong anak. Mao ni siya daghan pa ay daghan jud ni tingali siya ud. Naagod siguro niya siguro niya kuan sa kuan. Daghan pa siya. Kaning manaw is hibaw ni turok ko siya dili kaya siya niya karon alas 2 pasado diri sa amo pero kuan pa kaayo no mingaw nay kamunggay sa abaw. So mga tao diri na alas sa tumoy nagtanong ato sa ilang terrace. Tanong dinaog manggod na ako mga tanong diri sa terrace. Dinaog na ko sa ubos kay katong wala ko is nangamatay siya. So mauni nara kung atok ha busig. Kanang ingon ko nga na ako sa mong atok wala sa taong ko na sa mong atok kay nara mo atok nara dayon ang terrace diyan. Hugaw kay ngaon. Ano ang terrace di ata. Dito ang kuan ito ko magsandig-sandig. Salwag ang kamunggay kay akong di pa putol. Kay kuan naay mga tilas mga tilasan akong anak lagi mauni diri ako ang kuan ang suga kay wala mo siga wala na siya mo siga kamurag na disconnect di ato ang iyang connection may pa usab pa na nako nara ang isa ka suga ani yan na ay kuan diha gamay na space ano mong south ang terrace ay ko mag live unya ko sige bye bye diri ra ko kutob update lang ni sa ako ang tanong nga manaw tanong nga niturok nga manaw nya wala ko kahibaw ug ngano na siya nga niturok ra gid siya diha dala ra guro na sa langgam no ug salwag sa among silingan nawa ko ka ubaw nga ni dako na lang kay siya nito kung sa among sige bye bye.